Sunflower Farms. Kami ay mga darling. Hi, Anay. Hello. Why ka man? Hi guys, maganda dito guys. So, tingnan nyo ang mga flowers. Sunflower. Ayan. Hello. Ayan.
Ito yung Happy Farms. Inland resort ito, guys. Ayan, guys, ang ganda ng sunflowers. Ay, may kitang libot to siya. Libot to siya. Hi, guys! Uy, may birds. Hindi nakaon ang buwan ka sunflower seeds. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Guys, may lupo. May lupo. Shh. Giganda kasi. Uwi na kami, guys. May libre akong gulay. Tangkong. Sa katram nanan.